Ang Biblia lamang mao ang basihanan sa tibuok kamaturan. So mo address lang me. Idea lang asa sa mo. Asa sa inyo ang pangutanon, ano? Ako na mangutana kay nalibog magug ko bisag ako gamoderita ni nalibog yo ko. No? Nalibog ko kay si Berprise ako pangutanon. No? Unang pangutana na ko Berprise, doon na lang tulo ka pangutana. Okay ra ka? Okay, tulo. Tulo ako ah. Ikaw rod. Oh. Kay kung Biblia lang ang basihan sa kamatuoran, ang akong unang pangutana, sa wala pa ni mabuhat ng usa ka libro na Biblia, na doon na 73 books, pila man di ay ka-scrolls ang gipilian ani aron mahimo ni siyang 73 books? Pila ka scrolls? Huwag ka nang gitawag na magpila ka scroll, wadyo ko mahibaw ka na. Kaya akong nabawaan, Biblia na lang, na akong ako nang nakuha, na naatan ng diya ang pagpulunan. Ah, so bali, wala ka mahibalo o nganong kini siya, Biblia, nga nahimong Biblia, nga kini 73 books. Nganong 73 raman eh? Oh. Munya, pila ka ebanghelyo ang ipilian, nganong upat raman po ka ebanghelyo. So, wa ang iyang tubag mahigsoon, wala siya masayod ang pag-compile ani ni St. Jerome nganong kinirang Biblia ha ang iyang gi-compile. Kining 73 books, ako na lamang po ning tubagon para mahibaw mong tanan. No? Nga 34,000 scrolls ang gipilian ani. Nga nga itong igsoon, kaya wa mo po siya kabalo, so ato ni pahibawon. Kaya nga no, nagtugan man tas kamatuoran. Nawa man siya kay balo, hibaw na ni Sharon nga adunay 34,000 ka mga libro gipilian ani og ang gipili ni St. Jerome pag-compile 73 books lang. Unya ang ebanghelyo adunay 26 ka ebanghelyo. Unya ang gisod aning libro ha upat ra. Unya kung kinirang Biblia ha imong tuhoan, asa na man itong ebanghelyo nga 22? Kung kinire atong basihan. No? So, ang akong pangutana ay kadua, Brad Prise. Niingon man kaganina na karong panahuna kini ng Biblia kumplito. Unsa man nimo kasiguro nga kumplito ni nga wa man gani ka mahibaw nga 34 day ka libro ni. No? Unsaon man nimo pagpahibaw nga kini kumplito na ni o karon ang basihan sa kamatuoran. Kini mo masaya nga karon, Biblia naman eh, o saan naman eh ka Biblia, maulad ni ang atong basihan sa kamatuoran. Naaba na sa Biblia nga kiniragyon yun may basihan sa kamatuoran? Nakaingon ko nga Biblia ra, kay ang nag-compile ani, dakong kapuliko. Di man pwede siya mag-compile na kuwang. Kaya kung mag-compile sa kuwang na po ang atong basihan sa no. So, kung ningon mo nga 34,000 na scroll na ilang gipilian, kagamay ra ang gipal-compile sa Biblia, bisang kuha na na pwede man po naghimuhimuon sa mga tao nga 34,000. Sa doon na ka 34,000, matabang na, dapat pili pa doon ka, nagamay pa doon. Madelikado si St. Jerome ane. Na kung naan mao, tinuro na yung istorya, gapili-pili na si Jerome o pabor-pabor. Nga katoliko. Pero sa pila lang yung napili, ako lang nandawaton. Ha? Mano mo yung asupako mo manato na. Na mao po yung napili, sa pila lang. Di ka musubay pa dito, bisanigi ka. Na. Basta, Biblia na lang na gideklara sa ato ah, balaang kasulatan, paulang po'y atong gawaton. Mao na isa po. So, abri pa nis mga pangutana sa mga egsoo na to, nga mga, di, mga kung ano na kalibo partis pagtuo na to, no? Abri ni, ato ni abrihan yun yung mga pangutana, kaya mintras aduna pa ang ato egsoon, nga ningon yun siya, nga katoliko pa siyang hilaw, no? Kanya, kani katolikong hilaw, nagduha-duha pa nis pagtuo, no? Basog na yung mga utana ninyo diha, no?
open ta sa pagpangutana. Unya, kining follow up question, no, but please, follow up question. Mo lasa ne, lasa ko pangutana. So kining Biblia, daghan man ni kayong Biblia karon. Nga unsa magitinuod Biblia ani? Kay na may King James Version, aduna poy mayong balita. Unsa magitinuod ani? Nga atong tuhoan ani? Ang katumbag, atong tuhoan, nga tinuod ng Biblia, ang mayong balita kay ato man ang Biblia. Oh. At for flying reyon, ilang po na, atag din nalaman. Basta kaya ito, atag ng may balita. Kaya naamay firma sa mga apodis po diha. So sila mo'y atong basihan, kailan ang gitmanmahan, mga po'y atong tuhoan o atong pukiyon. So salamat kay Berpise sa imong kwanya, naliko na dito karoon, dili na yudin ni Katolikong Hilaw. Tinuod na dyan yung Katoliko. Kaya ano man, mo naman ituhuan ang mayang balita. No? Sorry sa no. King James, kaya mayang balita man ginangi ang gusto. No? Oo. Oh. Yeah. Pangutana ni mo, Brad Kukoy, naumanan ako. Tulo, lagi po nang pangutana, Brad Pise. Tuma sa imong tema, ang Biblia lamang mao ang basihan sa tibuok kamaturan. Kung di mabasa sa Biblia, di dili tuhuan. Mao na imong o pag sim o tudlo sa simbahan Biblia ra, pero lain ngingo na po ng gamito po ng math o science aw ano ko ilagot na lagi basta kay kung basta kay tudlo sa simbahan mao gay basihan kay naa mo gay simbahan gitukod. Oh. So ang itudlo nga simbahan nga gitukod na adunay libro basihanan. Oh. Sa to ba kung dunay mabasa sa Biblia imo jud tuhoan, pero wala dili po kang tuo. Oh, natural kay mao may suwat sa mga apostolis. Oh. Wala question. Diya sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 21, sa walo na kaadlaw ang bata, gihimo ang sirinun niya sa pagtuli. Si Kristo, walo ka adlaw. Pag sunod ni mo ba sa Lucas 2, 21, sunod ni mo ba sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 42, sa dihang 12 na katuig si Jesus, ngadto sila sa kasaulugan sama sa niyandan. Karoon ako pangutana, asa man si Kristo? Edad 1 hanto sa 12, wala man sa Biblia. Di ka motuwa. Ang pangutana, dili man na doktrina. Ang pangutana, asa man si Ana? Di ako pangutana. Walay labot na kung asa na si Ja. Basta kay gumsay gitudlo ni Ginoong su Kristo, maoy sunda kay si Maria, ningong gani nga, dawata sundan ninyo unsay gisugo sa kung anak. Mao ni abot ka mamu anak. Asa siya sa uno na sa dusi naman siya nagsugo itudlo. Dis aman siya ng 4 sa ICT. Wala ko labot ana oy. Oh, okay. Na po ito, okay. Okay. Atu adito. Pangutan na dito dis aman ni si Daniel. Tumala mo si Bong Nangahoy. Tumala sa mong baruganan. Nga di ka mabasa. Di, o dili ka mo to. Kung di mabasa sa Biblia. Wala man siya mabasa sa Kristo. Pagtulon ang akong gingon. Ang siyang bagay niya po. Pa. Ngayon ito ko pagtulon ang sa simbahan. O, sa ito pa. Muang ko na. Ang to na karoon nga. Na doon na yung mga sinulat sa Biblia. Nga na ay sinulat sa Biblia nga uban pa nga kasulatan. O gisgot o mga matuon na ka. Fito sa kinabuhi. Dagang libro oy. Diksyonary. Kuan ka ng encyclopedia. So, sa to pa? Pero ari simbahan, only Bible. O, sa to pa, maturo ka, ngas ka ng edad ni Kristo 1 nga tutudusin, naan ni laing na sinuwat. Wala ko ilabot, ano, naawang masinuwat na, basta kay, ari nyo ko sa Biblia, basta pagtulunan. Oh. Wala ko na dinunotag asa siya, kay, di na maiportante ko na. Okay. Sige, salamat. Ano, pangutanan niyo mo, si Kristo ba, nalibang atong tungunan? Adoy, silikado na tayo. Kanang wala mga nas Biblia ng purgatorio bro, di nimo naangin tuhan. Ako na pangutana nimo, kanang klaro nga pangutana. Kanang purgatorio okay. wala man kahanas Biblia, imo nang tuhan di. Muabot ra mga kuta ana. Umaguna ta ana. Lusod pod. Pero kasal lang. Tubaga sa ana naman kana. Tubaga sa lang. Sa Biblia, why word na purgatorio? So, dili to ang ituan. Binisaya manggod ang Biblia. Mm. Kanang word na purgatorio, katsila mana. So, dili, tuhuan na yun na, di. So, ang base sa Biblia, na purgatorio, nag-iila, katong si Kristo nagwali.
sa mga espiritong nabilanggo. Motoy gitawag og purgatorio kay purgahon pa man sila dito kay wa pa man mamatay si Jesus, namatay na sila gud. So ano ko pamutan na tuhoan ba ni mada? Tuhoan kay naa may gibasa nga naa iyang giwalihan. Wa pa nang mabasa sa Biblia nga giwalihan yang inspector ko. Di pa gumutuan oy. Ah, pero ni tuhoan kay purgatorio ron. Oo, hapit na gyud ka, mahinog. Hapit na mahinog. No. Ay, pamutan na. Ay, pamutan na. Yung tinindutan eh. Kini. Wa may kanang pagtulunan sa Katoliko nga inahan si Jesus sa pagka-Dios. No? Inahan si Maria sa Dios. Imo ba nang tuhoan? Kay doktrina man? Kung subayon mo sa Biblia. Si Biblia man kita. Si Kristo sa iyang pagka-Dios, wala i-anak. Kaya nga no, Dios na masyadaan dito. So nagpakatao siya na ay inahan. So dili ka mo, di ako pangutan, ako pangutan, naklaro na ko. Mutuo ba ka nga si Maria inahan sa Dios? Mutuo ka dili? Dili ko mutuo kay na, kana? Nauwahi na yung inahan ni noon. Kay sa anak. So, una yun, Dios na kukusudaan. Ya, si Maria, tao. Money, money. Money, money iyang pagkakaroon. Anak, karun. Tao, mga anak o Dios. Sige. So, kining giingon dinhi sa Isaiah 14 na adunay usa ka panagda ni propeta Isaiah na adunay usa ka batan-ong dalaga manganak og usa ka batang lalaki ug nganlan siya Emmanuel. Natuman ni sa Mateo 1:23 na kining Emmanuel nga gianak ni sa mahal na Birhen Maria mao kini ang meaning sa Emmanuel ang Dios uban kanato. So unsa dai iyang gianak? Ang Dios muuban kanato, moy nganlan, di ba? Nganlan mo siya kay Emmanuel, unsa may gipasabot sa Emmanuel? Ang Dios uban kanato. So karon ang akong pangutana, unsa may gianak ni Maria? Emmanuel dili. Ang gianak ni Maria tao. Di ano ba ana? Jesus Kristo. Sumala sa Biblia ba? Dili pwede anak ang Emmanuel. O yung basa mo si Biblia. Matao, atong ang bata, atong kasahon. Naanay ngan. Oo. Oh. Iyanak pa diyan. Oo, oh, nananay mo lagi. Ay. Kini ba? So, sa diha na nga nanganak na, ginganlan o Emmanuel. Ginganlan Jesus. Wa pa mga anak. Naanay nga Jesus. Kay luwaso niya ang katawahan. Kung sa lagi yan. O, naapo yung ngalan nga Emmanuel kay ang Dios o ba na to? Mga mini man na doon. Oo, sige. Kung sa mga iyan iyanak nga ngalan. Tao, hindi lagi anak ang ngan. Ganlan man niya. Hindi na pwede. O sa lagi iyan iyan. Kung may gianak ni mo, tao. Sige. Kung sa mga tawana, karon, nabugado na. So, o sa lagi iyan, gingan lang naman kahadaan. Sumala sa Isaiah 14, nga usa ka batanong dalaga manganak og usa ka batang nga lalaki nganlag Emmanuel. Ginganla naman daan. Ano po pangutan na? Unsa may iyang ianak? Unsa may ngalan sa iyang ianak? Oh, kana ngalan sa iyang ianak. Oh, saman. Emmanuel. Pero dili pwede ingaan tong katungan mo yung panganak. Oh, lagi. Unsa lagi ngalan sa iyang ianak? Oh, saman. Ang alan lagi siyang gianak nganlag Jesus o Emmanuel pod. Okay. O duha. Kay nanay tagsa-tagsa nga meaning. Oo. Oh. Pero ang gianak o sa meaning, o sa tao. O sa meaning kato. Tao nga yang gianak ginganlan siya Emmanuel o Jesus. Ha? Dios sa mandaan. Di anak pa ang Dios. Di o sa meaning lagi ato ng Emmanuel. O sa meaning. Ang Dios ba lagi nato? So, ang ngalan di ang iyang gianak nganlag Emmanuel. Nga ang Dios uban ato. Nga ang Dios uban ato. So, unsa yang gianak? Tao. Unsa yang ngalan? Ang ngalan sa tao yang gianak Emmanuel. Unsa yang meaning sa Emmanuel? Ang Dios uban ato. So, ang yang gianak di ay ang Dios na uban ato. Dito na masulbi. No? Kaya ano man? Dili pwede ianak ang Dios. Okay, karon, akong pangutana, follow-up na akong pangutana. Lain pangutana. Para mahinog juga ba? Para mahinog, hilaw magandang hilaw na magagukul. Hilaw na magagukul. Hilaw na po doon. Nihilaw na po karon. Kaya nga, hindi na magamotoo na po. Nahilaw na po din. Oo, mo na tagsa-tagsao na to. Nagiging pagka. Mahilaw, mahinog. Mahinog. Ang malata, ano man katay ni karon. So karon. Sige, lain. So karon. Okay. Kining giingon nga si Maria, ningon si Elizabeth,
nganong miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Karon, unsa may imong nasabtan anang inahan sa akong Ginoo? Unsa may pasabot ana? Kanang nasulat. Kanang Ginoo. Unsa may God manggo Ginoo? Para na gitawag og Ginoong present. Ginoong kaloy. Dili ta basihan na tanan Ginoo Dios. Kay naamoy Ginoong Ginoong sa Tagalog ba nimong giingon? Mo ba? Bisaya man ni. Mabiton na ito. Nabiton na ito. Kanan sa Tagalog. Bisaya. Naapoy Tagalog. Naapoy kinatsila. Kanan lamisa. Sige, sige. Kinatsila man na. Bisaya din na. Ang akong puan, dili lang ka-pilosopo. Ato, tarong ni akong pangutana. Kining Ginoo nga gisgutan ba? Ningon man siya, nganong biduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Sa Deuteronomio 4, size 4, ang Ginoo maura ang Dios. Sa Juan 20:28, si Tomas mingon, Ginoo ko o Dios ko. So nagpasabot nga ang Ginoo Dios. O yun gana. Oh, o yun ka. Nga ang Ginoo Dios. O yun na. O yun ko. So kung atong gihisgutan niya sa Lucas 1:43. Ningon si Elizabeth, nganong miduaw man kanako, niuyo na ka nga ang Ginoo Dios. Nganong miduaw man kanako ang inahan sa akong Dios. So napasabot ba nga inahan sa Dios si Virgen Maria? Masayo ba ang Biblia to? Dili masayo. Aso. Kay ngano man, ang Dios lagi si Jesus Kristo Dios man siya. So pag-iyon niya Ginoo, dili man po tanan Ginoo Dios. Bito ganina. Ayo kalipti ang ipagsulti. Pag pangutana ni mong utuo ka ba na kining Ginoo Dios na natural kay si Kristo atong isutan, Dios si Kristo. Pero ako mo yung Ginoo, adili matawag o Dios. Ginoong presitaw ako. Diba? Kaya si Kristo may itong isutan, Dios. Kanang Lord, unsa mo ng Lord, yung mong pasabot? Kanang Lord, sa ako ang gapo na Bisaya, gapo ng Ginoo, gapo na. Yes, sir. Kaya naamay, Lord, rululata. So, karang Lord, ibutan po na ito na Tagalog, Panginoon. Uyon ka na. Ya, karang Panginoon Diyos, gina. Panginoon Diyos. Di ba? Ay, pinusupur mo po ng imong ingat. Hindi, tinuob ito, Lord. Kasama ang tinuob ito, sa kailan na saan na pala ron, ha? Ningon din sa Lucas 1:43. Why should this great things happen to me that my Lord's mother comes to visit me. My Lord's mother. Si Maria, my Lord's mother. Uyon gani dili. Ako lang ginong ginenglish ang puno mo doy. Hindi naman bitaw na ako. Ginoo, si Kristo. Diyos, pag siya. Pero di na pwede i-anak lagi ang Diyos. Sa Diyos naman daan. Dublihon pa ni mong anak. Ang di-anak ni Santa Maria, tawhanon siyang inahan si Kristo tao pud siya si anak ni Santa Maria. So ano ipamugos man jud nako? Pero karon akong ikapangutana. Ana ay pangutana. Para nimo si Kristo tao Dios. 100% tao. 100% Dios. Okay. 100% tao. 100% Dios. Nanas Biblia. Kana 100% ku ato nang Biblia. Okay, ako lang ang sakyan. Ako lang ang sakyan. Ako pagtuo ba? Say, karon. Ibutan nga mo, present ni mo. Karon. Karon, akong pangutana, 100% tao, 100% Dios. Kinsay inahan anang giingon ni mo nga 100% Dios, 100% tao. Kinsay inahan? 100% Dios, wa say inahan. Pero naa siya'y amahan. Mao si San Jose. Imo nang gibulag karon nga ang pagkatao ni Marie and ni Jesus og pagiyang pagka-Dios gibulag nimo. Kay isgot man gud nagpanganak. Lagi gibulagon lagi nimo ang kinaiya ni Kristo. Yung bulagon man Dios mandaan. Sige, ang Dios mo ang pagkatao mo mabulag man na. O karon ha, Dios na. Atong Jesus ana amo gud inahan. Adol di mo pagamagamag istorya na. Wala gi ko magamagamag. Inahan si Maria siyang pagka-Dios. Kay nauwas Maria, gusto siya daan. Gawas o dili pa siya Dios, anghel siya. Okay, mahog ug anghel siya daan, dili siya Dios. Ya pagpanganak ni Maria na Dios siya. Aduha ang iyang pagkainahan, ina pagka-Dios, pagkainahan pagkatao. Kay anghel man siya daan. Ya ikanta na pud nga inahan siya sa anghel. Himo na pud siya nga. Unsay tawag dito? Tao-tao.
ano ba? Kaya nga amang ko'y isugdan Jesus, Diyos ang magkadaan, di na mauruna, di na mausap. Diyos, di na siya, di, sa kung saan, pagbalik-tabalik, tabi niyo siyang tao, Diyos, gapon dida. Na amang ko'y nang anak. So, siyempre, ang gianak ni Santa Maria sa pagkatao ni Jesus, mao doon ay tinod. Ayaw naman ko. So, pag-abot din ni Maria, ni Jesus Cristo, Tara. Ini nomor tadi mau buang lagi kayak ang jo ang napakatao dia. So ang iyang pagka Dios wala gibilin ito. Dili pwede nga iyana siya kay Dios na lagi daan. Mando man jug alibog libog kun mo dito. Wala lagi ko maglibog ikaw rega libog. Maglibog ka na kay ina. Ama pamutan na nimo. Oh sige. Kini magingon lagi ni Maria kay ni yun ka ban nga ang Ginoo Dios Pod. Na? Uyon baka nga ningon si Elizabeth nganong miduaw magkanako ang inahan sa akong Diyos? Dili, ayotro na po mo Diyos, ginuora. Ipatipato na mo, ipatipato na mo ni mo. Ang Ginoo o Diyos, maura. Huwag niya man lipat-lipat, kundi lipadayan na kumaturan. Ginuora yung botas Biblia. Kay si Kristo na tao man. Mo tagi yun na Ginoo. Pero, Diyos tapos si Kristo Diyos, Diyos siya. Pero si anak. So, dili mabuhag ang iyan pagka Diyos sa pagkatao? O, dili. Karon, kay dili man mabuhag. Karon, dili man ka mabuhag ang pagka, ang kinaiya ni Kristo nga tao o Diyos. Kinsa may nagbulag ron? Kinsa may nagpamulag? Nga di man ka mudawat nga si Maria inahan sa Diyos? Ah, sige. Tumay ta mikropon. Kok ni siya? Og isagol sa tunduay, kini pa matawag ni mo kok. Kok ganay tanduay? Di na gyud na. Kok ganay tanduay? Oh. Kok with tanduay. Di ba? Si Kristo, Dios niya with tao. So karon, sabi illustrate tapon ba dito sa iyo. Ningon siya nga kini siya kumbutangan ni Sir Tanduay, so nagpag-nagyapoy ko, wa mawa ang pagkatao. So karon, si Kristo, Juan 1, sige, sagula na ni, nana ang kok o Tanduay. So, sagula na. So, sama ni Kristo, aduna siya kinaiya sa tao o kinaiya sa Diyos. So, hypostatic union, nausa na, parehan eh, naibula. Di ba? Oh. Unsa may sud sa botelya? Kokra? Kana ko na. Oh, gisagula naman. Gisagula na ana pagkaduway. Oh, karon. Si Kristo siya ang pulong nga nagpakatao. Kining pulong nga nagpakatao, gibuwag nabuwag ni pulong Dios nga nagpakatao, tao pod. Kay lagi tao. Mamay ko pa na ko na klaro. Lahi ang tao, lahi po ng Diyos. Pero ang nagpakatao, Diyos. Pero ang Diyos, mawa. Di man pwede siya magpakatao kung tao na siya daan. Di ba? Diyos, gani siyang nagpakatao, Diyos. Wa doon yanak ni Santa Maria ang iyang pagka-Diyos. Mga nagtutupot ako. Wa yanak. Kundi ang yanak ni Santa Maria ay ang pagkatao. Mga po yung yanak. Ganahin mo mo siyang tao. Kung may mo siyang anghel, mabito ang Jesus mo kunang gianak. O gilay ko ng buwag, gilay ko ng gianak. Ang gianak ka tao. Pero ang Diyos o pagkatao wa magbuwag, kaya naamag ako ng Diyos. Di ba? Pero di siya matawag o ginahan kay Diyos na masyadaan. Pero ba ko niyo ang pagtuo? Ha? Okay, pasagda na lang ang kayo. Kinsa may nag-anak sa Emmanuel? Kinsa yung nag-anak sa Emmanuel? Di lagi anak ang Emmanuel. Gusto di anak babasa na pwede di anak ang ala ang di anak tao naging anak Emmanuel dili kay ang Emmanuel kinsa lagi nag-anak nag-anak anang ngalang Emmanuel kaya lagi ng imong pangutana lagi nga kinsa di anak Emmanuel kinsa lagi nag-anak anang ngalang Emmanuel dili lagi anak di anak Emmanuel kinsa lagi ang nag-anak naging anak Emmanuel kinsa nag-anak ka na ang naging anak Emmanuel ang nanganak tao si Santa Maria. Ya katong tao nga yang gianak, ginganlag Emmanuel. Kay na ay men yang lagi uban, ang Dios uban ato. So okay. Lai pangutan na. Si lai pa. Ay kay painugon. Painugon pa kanako ani. Di lai ba ayo na. Painugon si pangutan na. Sige, lai pangutan na balik-balik pa na. Sige. Pangutan na. Sige. Kini bang imo bang tuhoan nga kung mabasa sa Biblia nga dili direct to God?
kay aduna gyud authority nga gihatag sa Dios ang pagpasaylog sa langat ko sa mga apostolis nga iyang gisugo. O yun ka na? Pagpangumpisan? O yun ka, dili? Maapil maguna, maisugot na mo balik-balik ko dili ko. Murag, di sana. Inugun sa kanak ko na. Inugun sa kanak. Kini sa lang kasulat. Ito, baka na. Mamutaan na pagka na. Kay mau yutan. Kay mabot na tana. Dili ka madali-dali. Kay nanang spread pool. Ikasabot na ko na tanang doktrin na tuwanan ang anamon ra. Sige. Naman ka, ana. Mamutaan na naman ka. Sige. Suron na ko na. Ito, jadi batihan mo rin. Oo, ana. Sige. Tugutan na sa kay kanina. Kakulado mo dito sana. Amigo. Ay, kinaamiguhan, oy. Kaya ako, isda ko na ni. Pero wako madayon kay matimingan wako diha. Pero natabang ang tawana, usa ka libo na iagig ko sa tawag ko bari. Ay, iya ka tos. Ginore mo bayad na ito. Kayo mo nang bayad. Kiro, ya. Wak po siya. Pinasuhan ito. So, kining Biblia nga itong gisgutan, Bert Prese. Kining Biblia ba? Nga ningon ka nga maorag yun ni ang sukaranas kamaturan. Uyon ka ba nga nasayot ka kaya ang simbahan sukaranan na sa kamaturan? Dili lagi ko kang kaya. Ang simbahan mo po'y naghimo sa Biblia. So dili, pero, dili lang lagi? Kung ang Biblia gani kaya ang simbahan mo'y naghimo, kung sa may unang gihimo di ay, simbahan ang Biblia. Ang Biblia, ang simbahan mo'y unang gitukod. Ya ang simbahan naghimo Biblia. Wala naman kasumpake. Munang artas Biblia ko ha, kaya hindi mo mandukunas simbahan. So kinikingon ba lama? Kaya pag simbahan, ya ang gihimuha sa simbahan, gihimong sa simbahan ng Biblia, usupa ka kay mangita kag lain libro. Kining tema ninyo ba? Biblia lamang? Kung anong lamang, walay lain kundi Biblia rin. Oo, ang wana. O mangita mo indyo, pwede mong punakuhan, kaya di mo mo kabuot, di mo kabuot indyo, kadiktar. Basta sa awa, kung ando na ako kay ang gahimo lagi sa Biblia, sigun sa ang nabawaan, ang Katoliko. Nga kaya ang Katoliko, mao may nagsabuag sa ilang ipanghimo, mo na ang iyang gihimo nga basihanan dito ko kukuha. Mo na ang Biblia ko, Bible alone ako. So Bible alone, lamang ha, Biblia lamang. Sanang lamang lagi, akong gipangutana, klaro yun ako niyo ba? Walay laing basihanan sa kamatuuran, kundi Biblia lamang. Walay lain? Oo, basta sa simbahan. Ha? Basta sa simbahan. Basta sa simbahan nga Biblia. Oh, kanang hini mo simbahan ba? Unya, kining guban karon naman po'y Biblia. Hini mo po silang, masama ni, na may dagang Biblia. Imo ni tuhuan po. Usara gyud yung basihanan, kay kanabang ubang gugay lain-lain termino. Lahong paghubad, kanang po'y nabaw. Ang kinanabuan ako nga, gisusin ako kining mga balita ka gyud. Nabaw kayo ang paghubad. Unya, ang gahubad na ang atong Katoliko. So ang hinubad sa Katoliko mo'y atong manan. Panahon na kaming Bartol mo pa dayon istorya, Biblia jud ang basihan kanang maayong balita. Okay, so ato pasalamatan si Bert Prese kay ngano hapit ta gini siya mga Katoliko. No, hapit ta gini siya mahinog. Ngunya nini kahapon noon tanaman ko. Ano man day? No. Apit lagi ka mahinog lagi. Mahinog rin yung kadugayan. So ato nga taga no, masipang pagpag si Bert Prese no, sa iya in taong pagpaningkamot. Pagpaningkamot sa pagsultis kamatuuran nga Biblia ra gyud. Unya matingaka kung Biblia ra nganong mo po siya basta simbahan. No? So dili lang gyud ay Biblia kay aduna po'y simbahan. Oh, unya di po siya mudawat. Wala ko nilain, pero aduna po yung mga gisugos Ginoo, ng mga pulos Ginoo, ngay pasos, kasing-kasing, okay po na siya na, no? Kanya, muuyon po na siya nga, kanang magsangyos, maayong balita, pinagis pulong, nga wala masulat. Uuyon po na siya, basta sa simbahan. No, basta sa simbahan. Muna akong nahatagan o conclusion, nga, o nasabtan akong Bert Prese, basta lang yun. Nas otoridad sa simbahan Katoliko. Ato yun ang tuhuan. Pero dili gani sa simbahan Katoliko, mauna, ayaw yun mo to'o. Mauna gingon ni Bert Prese, mauna ito makita niya na conclusions. Nga kung naa sa simbahan, otoridad sa simbahan, atong tuhuan. Yan, nalimot ko ani,
Philippine Catholic born again Christian man din eh. No? Pero gamay na lang yun. No? So, perpisa yung salamat kayo nga hinaot nga hatagan pa yung sakto nga paglamdag sa Ginoo sa mga pagtulunan mahitungod sa simbahang Katoliko. Yan, yan ko na siya nga ang simbahan gayon mao ang haligig sa karanan sa kamaturan. O niya, ang simbahang Katoliko mao yung nag-compile sa Biblia. Niya, hinaot niya iya pag yung palauman ang pagtuon sa Biblia. Kanusaan nasugod pagsulat ang Bag-ong Testamento, kanusaan nagsugod pagsulat ang Daang Testamento, kanusaan kininahuman, kay importante ni nga masayra na to, kini mga katuigan, kaya doon ay history of the Bible, kung kanusaan namugna ang Biblia na hinimo sa simbahan Katoliko. Nakitumata na? So, mo na mga igsuon, kung aduna man gani mga igsuon ato dinhi nga mga dili Katoliko o mga Katoliko nga adunay kalibog sa pagtuo, lakay pamunta na. Wala. Oh. May dugang ang gamay Brad Kaloy, kato si Brother Pires, pastor, ang di siya patawag o ganang Roman Catholic Church kay ang yung gusto, Philippine Catholic. Kaya naamon kung siya sa Pilipinas. No? Oh, hindi siya patawag nga Roman Catholic, hindi Philippine Catholic siya. Ngunit ang tawag na mong Pilkat, Philippine Catholic. Pero hapit, sige lang kay, hapit na man kung mahinog. Matod ba ni Brad Kaloy, hapit na mahinog ang atong isuon na si Pastor Hilaw-Hilaw. Ha, pastor ko sa una, si Brother Pastor Prese. Sa una gani, mag-dialogo mi dito sa plaza, Rizal. Kumauning mga naunga kanuna dito sa plaza Rizal, kauban na tong kauban si Brad GC. Dili dito siya manguros. Dili dito manguros sa una. O dili dito musot o cross. Karoon na siya cross. What like Kristo? Hapit-hapit. Ay nahinay ba? Ay nahinay. Karoon kay manguros na yung tao na tayo suon. Siya pa yung nag-losing player. No? And ipinahing mo pagsanghalan, samahan, sana, Espiritu Santo. Oh? O ito atong pasalamatan ng Ginoo nga dinahinay o pagpasabot kini mga tao nga wa masayod sa kamaturan. Munang, aniya ang programa katinawan sa pagtuong Katoliko, nagipanghuluhan sa atong talahurong obispo, Bishop Alberto Hoy, uban sa atong spiritual director, Reverend Father Darwin Gitgano, uban sa atong mga ubanang mga Catholic Faith Defenders diri sa Dakbayan sa Tagbilaran o sa probinsya sa Bohol, na Chief de President, Chief of Lord, Julio Rata, Vice President, GC Bisira, o external Alan Javier, Bro EG, Bohol. Pagpapan na ito karon si Baril Paul, Paul San Pablo Alima, sa ka debatidor kanhi ministro sa saksi ni Jehova. Karon nimpalhin sa simbahang Katoliko. Kaya dinhin man niya nakita ang tinuod niya nga matuuran nga naa simbahang Katoliko. Kaya nga naman, kay kining simbahan na maudiay ang bugtong simbahan na gitukod sa atong Ginoong Kristo. Okay? Muna atong pasalamatan katong mga nananaw kanang mga naminaw karon o ni mga tao nga naa dipaluyo nini og ang nagpa-connect nato sa atong kuryente no. Ah batire niya magpa-connect nato matag Domingo ang our daily bread. Magpa-connect nato sa atong kuryente no. Og atong mga opisyalis dinhi sa lungsod sa Balinsa. Kauban sa atong director, si Father Darwin o Gusaka, pare din sa parokya sa Balinsa. Munang, nag-closing prayer naman. Ato naning tapuson, kining maong programa. Tapuson na maong programa. Eh, kung wala na may mga tana, wala na ba yung mga tana diha? Kaya kung doon na po yung mga tanang ng mga laing tinuhuan, or Katoliko nga naglibog, open ang maong programa. Dili lang ni sa alang na itong mga Katoliko, ha? Kining mong programa, alang sa mga Katoliko o dili Katoliko, pero mas labi na katong mga dili Katoliko na kusog mga taki sa simbahang Katoliko. Ngayon siya may ingnon sa Katoliko, ngaway hanaw. Baro lagi. Mga bitaw, naaning simba, naaning pagtulunan, katinawan sa pagtuong Katoliko aron mapaladman pag yun ang atong pagtuo. Kaya nga naman, daghan na kinanganha karon sa atong mga panimalay ng mga take
sa simbahan Katoliko, kung ikaw Katoliko, wa ka masayod sa imong pagtuo, dali ra ka mobalhin sa laing tinuhuan. Unsa ra may katapat nimo? 5 ra ka kilong bugas, tinapa og noodles. Balik-balikan ra kanilang Bible study. Yawa ka kay bawo suon nga katong kini simbahan na diay gipakamatyan pila ka libo nga mga martir nga nagpakamatay nga wa jud mubiya sa nakuha Katoliko. Grabe kinabuhi ang ilahang dibaylo. Pero sa uban 5 lang ka kilong bugas nga noodles nga tinapa pa gyud balhin din lang tinuan, di ba? Muna niya, programa pagpatinaw, katinawan sa pagtuong Katoliko. Kung gusto mo kung mauwa mo mga tana, pwede mo magbuta, magsulat o papel, ipahatag mo sa mga kauban dire, o niya, basahon ang mga pangutana, o tubagod. Na kung gusto mo, kung doon na mo yung mga pangutana, nga gusto niya isend lang sa message, i-text ninyo sa itong mga isuon. Iwan number ko. Number ni Brad Paul 0910-204-4021. I-text na ninyo dito kung doon na may mga pangutana ang mga kisunan. Muna mga kaisunan, dinihil ang kita putod, nining atong kahaponon, tiwa may pangutana. Sa sunod na po, Domingo pohon, inaakunta nga naanani gyapon nga pag binailuay sa maong argumento, pag binailuay sa maong mga pagtulunan ng mga Katoliko o dili Katoliko, aron kita nga mga maminaw magtimbang-timbang kung unsa kabugat kini mga pagtulunan na nga naa dinhi. Dili kay moingon lang ta ordinaryong Katoliko o laing nga mga tinuan sa manilang isgutan liha Biblia ra man maorang gyapon ginuhuay lang gituhuan. Moingon nga kaginana pagkadakong pakiyas sa imong pagtuo dinis kalibutan. Ano man, dili kay Ginoo ra. Kanang ilang Dios, kanang ilang Kristo, way inahan. Mo nang dili jud parehas. Mo bitaw ato jung ipalutaw ang kamatuoran. E, tabla ra ra magdiingon ra ka nga. Tabla ra ni uyon ra ka nga ingon. Naay mo anhi nga mga iglesia ni Kristo. Maurang ng ginuha. Asa to pa, muto mo yun. Muli ka nga ilang pagtuo nga di sila muto nga si Kristo Diyos. Muna lain-lain yun. Muna ang atong yung disgutan kining tanan mga kaisunan. Kaya kining mga iglesia po, di mo din muto nga si Kristo Diyos. Nakita ang mga Katoliko, dakong Diyos o manluluwas man, Tito, Kapitulo 2, Versikulo 13. Naamod yung mabasa sa Biblia. Muna mga kaisunan, ato nang natapusun kining maong katinawan sa pagtuong Katoliko, atong ihatag ni Brother Domingo Sinon ang closing prayer sa atong kaubang safety, Catholic Faith Defender. Salamat Brad sa imong atong ipahimutang atong kagalingon nga ato sa Ginoo sa ngalan sa mahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O langitong amahan, salamat Lord sa mayong panahon nga gihatag kanamo na napadayon kining among pag binailuay sa mga pulong sa Ginoo. Salamat Lord sa imong grasya nga kami diha sa imong balang espiritu gigiyahan mo kami Ginoo. Salamat Lord sa among nayong panglawas nga gihatag karong adlaw. Salamat Lord giya sa balang espiritu nga natinawan ang among mga katauhan diha sa pagpamati sa mga pulong sa Ginoo Lord. Salamat o sa among pagpamauli Lord unta kini nga mo nakatunan diha sa pagsangyaw sa mga pulong sa Ginoo, mapaambit unta sa among tagsa-tagsak pamilya o mapuyan pinagi sa buhat Lord. Kining tanan, akong gipangayo, gipasalamatan, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amahan namo manaka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalang namo sa matag adlaw, ihatag ka namo adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Inyo nga pasaylo kami sa kasalanan namo.
Ugdili ko kami kagayan sa panulay, inunuhalo sa kandutan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos mana kanino, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iyang po mo kami magkasala. Karun sa oras sa akong kamatayon. Amen. Himaya sa mahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karun sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Sa ngalan sa mahan, sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong hapon, kanatong tanan.